magmaligdong o magtinarong sa ilang pagpamiste. Ginahanglang dili sila magpalabig dayan-dayan sa buhok o magdayan-dayan og mga bulawan o mga perlas o maggamit og mahalong mga sapot. Amen. Walang punta sa pulong sa Ginoo. Yes, labi ba lang ang mahal na Diyos. Lord, mag-iya ka na ako, Lord. Wala ko mahimo ko, walay tabang ang ikan diha kanimong Ginoo. Gamitan mo ba pag Ginoo ko masanayon sa imong mga pulong Ginoo. Isa po sa Lord sa namati ng Ginoo taga-islat ka mo kasing kasi uma-apply sa tagsa nila kag kinabuhi. Kining tanan salamatan Diyos name we pray. Amen. So, praise God kaayo. So, under karon ta sa Ginoo isip mga Kristohano, unsaon daw nato nga dili ma-distract ang atong pagpangalaga diha sa atong mga sinutan, no? Nangingon ang pulong sa Dios kanato nga buot usab ako nga mga babae magbaligdong og magtinarong sa ilang pagpangisti ug dili magpalabig dayan-dayan sa buhok ni maglandayan og mga bulawan, umutya, umagamit at mahalong mga sapot. So, mo na ang lingon sa pulong sa Ginoo nga mao jud ni kinahanglan gyud nato isip mga Kristohano, no? Buot is daw usab nga magtinarong kay ngano daghan na karon maka-distract sa atong mata, makakuan sa atong hunahuna kay ngano usa na diha sa ato ang kanang kuan sa ato gi-reflecta isip mga Kristohanon. So unsa day sinuotan nato, unsay angay natong suoton. So mao na nga ang Dios kanunay nagpahimangno sa matag usa nato, angay natong suoton niya kita manimba diha sa tubuhin nga Dios kay okay ra sa uban kung magpantalon, mag-short sa ubang mga kuan. Pero diha sa uban nga kanang devoted kay diha sa Ginoo, kailangan jud magputi daw tanan, no? Kailangan jud nga magsuot daw tag puti tanan gikan sa ulo hangtod sa lapa-lapa. No, mao gyud kuan sa Ginoo sa unang panahon, pero karon kanang kuan na siya kanang ini colors na ang atong ginasuot kay basta kay gisimte nga atong pag damit diha sa atong buhi nga Dios sa pagpangalaga diha kaniya. So mao na unsa ni kailangan yung ma-distract ang isip Kristohanon. Kanang kuan na kaayo. No, usa jud na maka-distract sa ato No, usa jud niya ang mata nga makasala usab. No, nga magsuot og kanang dili ang ayan. No, diha sa pagsimba sa tungbuhi nga Dios nga uban nga halos igawas na ang ilang mga lawas. No, mao ginakasagaran, no? Nga dili ginato ma-testify ang ilang kinabuhi nga anong gusto nila, feel lang nila kay gusto nila masuoton. No, mao na nga isip mga Kristohanon, usa ta kahulagoy sa Ginoo nga himutan niya gi-model ta niya aron saon niya pagsuot, no, tubangan sa Ginoo. No, kay nayo nga pwede ra ko magsuot kay nagkuan man ko nilaki man ko, no? No, pwede ra ko magsuot kay naginabayot man ko. So dili na pwede kung lalaki ka lalaki ko na imong isuot, kung babae babae. So ang Ginoo kanunay jud nagpahimang sa matag usa nako. Usab ko ni ana nga ako igsoon bayot nga saan po na ako sa kung saan po na ako istorya, nagdailang daw siya kay mora din kalipay niya magsuot siya niya pinabay nga sinuotan, no? Muna, at least naka-istorya ko bahin nga nasa iyaha nga dili na ngayon, dili na maayo kay tungod kay gibuhat ka sa Dios, no? Buhat ka sa Dios, gibara ka sa Ginoo, nagmahal ang Ginoo nimo diyan. Ay paglabot sa kong kinabuhi, kay wa ko nahilabot nimo. Mo ana ra padayon sila, no? So isip kita dunay gugma kanila mo share pud ta kay tungod kay dili pud ta gusto nga ilang kinabuhi magpadayon lang pud na sa ilang kinabuhi nga gusto ilang padulungan. Gusto biya ta nga mga kadawat pud sila sa kinabuhing dayon. Mao na ang atong gitinguha isip mga Kristohanon nga nat sa Ginoo kung gimahal na atong isip kataw ato silang sultihan sa insaktong pamaagi. No? Bato palit reflect righteous no sa unsa ni Roma 14:16, no? Pareho ko basa. Ayaw itugot nga ang ilang giilan ninyo maayos nga bautan sa uban. Amen. Kasagaran dyan natong mga Kristohanon, gastagan yung hilabutan sa itong isig kata, yun ang hilabtanon. No? Mo gini mo kaingon nila sa tuwa nga, hilabtanon, magkakina sila, manaway, magkakina sila itong suuton. No? Bisa ganahan ta. Sila hinawayon kaayo mo na, di po ko ganahan mo simba din ang simbahan. Okay, tanan na lang sa wayon. No, dili isip kita, usa ka anak sa Diyos, pagtulong dyan ta og sa wayon sa Ginoo, no? Ayaw itugot nga ilang gilan ninyo maayo kamayon sa uban, no? Mao na dyan atong giingon
no nga maka ano kita maka kwanta sa ato mga isig Kristohano makaingon ta sa uban nga dili gyud maayo ang ilang ipangbuhat no wala na lang isig Kristohano nimo anak iapila og search no kidayandayan ang ilang lawas no gusto ka mga pilianag, search ka, tapos gusto lang ka aron doon na kay dungog, dunay corona nga maabot sa imong ganahan. Dungog ayo kinapuy na, nakisan na din ha, nahimong ride na. Dungog kaayo sa kalibutanon, pero dungog ya sa Ginoo dili gyud maayo. No mo gina sa tuwa nga sa kiniya na bisan laga pa ko apil ko search sa una dili kay maayo. No? Sa galing katong buros pa kaaling search make ka ng itong buntis contest sa San Miguel, Senior Martinez pa to. Mo tayo primerong search. Ulaw biya kayo. Pero kailangan naman ko sila nga nag-search. Pakita bang tiyan, nga nako kayo. Ulaw jud kaayo kung buot hunahon.